Nagpadayon ang pagpahigayon sa community-based training sa Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur. Programa ilawom sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers kon tupad sa Department of Labor and Employment nag-implementar sa kagamhanan probinsyal pinaagi sa inisyatibo ni Governor Dodo Cagas. Gitahasan ni Governor Cagas si Provincial Peso Manager Rolly Impas sa pagmonitor o pagsiguro nga hapsay, malinawon o nagtuman sa minimum public health protocols ang implementasyon sa skills training. Ikanayon ni Impas na naa sa 313 ka mga benepisyaryo ni pailawom sa 15 days nga skills training sweldoan og 396 ang adlaw. Nagikan sa Barangay Astorga, Barangay Darong, Barangay Inawayan, Barangay Jose Rizal, Barangay Sibulan, Coronon o Barangay Zone 1 sa Santa Cruz ang mga benepisyaryo na ipailaom sa musunod na mga trainings. Sa Marcos Peace Saiz Elementary School sa Barangay Darong, Basic Electrical Installation, 47 kabuok ang beneficiaries. Ang hair cutting, 96 beneficiaries. Og massage and nail art, 120 beneficiaries. Dinausap si Kapigayong Gym sa Barangay Darong. Ang basic welding, 50 kabuok ang beneficiaries. Kabahin sa 2 million nga gi-download sa dole sa panudlanan sa probinsya ni atong milabayng bulan ang pondo nga gigamit sa maong programa. Sabta to paminaw ni mga igala ang mga interviews din na nagipadangat sa pipila ka mga benepisyaryo sa community-based training ang mga residente Santa Cruz, Davao del Sur. Ang akong pagpasalamat kaya naka-appeal sila sa programang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers kung tupad sa Department of Labor and Employment. Gi-implementar pinaagi sa inisyatibo sa atong amahan sa probinsya. Sa maong programa, gipaningkamutan sa probinsya ilawom sa buhatan ni Provincial Peso Manager Impas mo pailawom sa 15 dias ang training ang anaa sa 313 ka mga benepisyaryo sama sa basic electrical installation, basic welding, hair cutting og massage, nail art. Sweldoan og 396 matag adlaw sa rehiyon 11 bugtong probinsya sa Davao del Sur lamang. Ini ganahan ko ani sa tibuok rehiyon 11. Dinila sa tuwa sa lalawigan sa Davao del Sur mga bay ang dunay ing-ani nga bulawanong panghuna-huna sa atong amahan sa probinsya. No other than Governor Dodo Cagas. Dunay pinasahi nga programa diin dubli ang madawat nga benepisyaryo sa mga beneficiaries. Ang abilidad o kahibalo makatunan pinag skills training og ang ilang sweldo nga dulan 6,000. Sulod sa 15 diya 6,000 almost. Magamit dayon pamalit sa mga nag-unang panginahanglan sa panimalay or di ba kahapang kapital no sa ilahang nakatunan. Kay sa tibuok rehiyon 11 dinhilang giingana pamaagi na may sa ubang mga probinsya no umta nagkuha sa ilahang style pero dinhi sa to atong i-emphasize nga giingani nato ba doble ang benepisyaryo no mao na huna-hunaan ni Governor Cagas kasagaran manggod no mohatag ang dole og mga ayuda hinabang iagi lang og limpyo-limpyo ana atag dayon cash for work sa badeha tawag ana apan dinhi sa ato sa inisyatibo ni Gob, ingon niya, ginahin si Rolly Impas, niya,
Dili na to na palimpyo-limpyohon, i-undergo na to ng skills training kay para makuha ng ilahang abilidad, ilahang mga gitrainingan nila, tinuod na naagyon ay kapadulungan. Tabang yun. So pag human sa 15 días, makadawat pa yun silang sweldo. 6,000 almost. Yang ilahang abilidad, ilahan na. Ato paminahon ang mga mensahe or mga unsay kasultian ni mga beneficiaries diya sa Santa Cruz. Nagpasalamat ako sa programang Tupad nga nakakaton ako massage o nail arts. Tungod ni ani pag makahuman kami na ako'y madungag nga income sa amuang pamilya. Dako gid kay siyang apply ma'am kay karon pa lang daan nga estudyante pa ko, nana ko hinahinay nga kita nga mo duol sa kuha og magpamasahe. Maayo siya nga programa ma'am kay naami sweldo while naga training ni ma'am, nami sweldo kada adlaw nga among makuha ug napud may mahibalan kada adlaw kung tabang sa mua ang kanang sweldo, pero mas dako og tabang ang kahibalo kay madala na mo hantod sa hantod. Kita gani ang pangalan? Rhea Antipuesto ma'am. Unsa atong gibati karon nga naka-avail sa skills training? Nalipay kay nadungagan ang akong kahibalo ma'am sa like kanang pag-design. Ana ma'am, lipay kaayo ko. Nya tapos kanang sa panagsara gyud pud ka kakitaan ni ma'am nga makeskwela pa ka nakay mahibalan napagyud kay kuan. Kini ba samtang gi-interview ni Maris ni nagkuan siya no sa mga wala nag Facebook. Samtang gi-interview siya nang limpyo siya og kuko no tiil at kuko sa tiil. Kuko sa tiil o tiil sa kuko. Unsa may ta? Kuko sa tiil gilimpyuhan samtang gi-interview. Okay? Atong paminahon unsa yang gibati. Sweldo ma'am. Usapod nga makatabang pod sa amoa. Salamat kaayo sa pamilya nga Kagas sa inyong maayong kasing-kasing nga inyong gihatag nga tabang para sa amoa. Ako si Jerry Billones, taga Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur. Nagpasalamat kog dako sa provincial sa Davao del Sur nga si Gobernador Kagas uban sayang Vice Governor ug sayang tatong congressman nga si Mrs. Kagas nga gitagaan mi niya higayon nga maka-avail mi aning basic welding program sa bisan pa man sa akong pangidaron apan ako nakapasalamat kayo og dako kay tungod niini nakakaton mi unsaon pagbuhat aning among mga nabuhat karon sa patuod og ginagmay lang ni siya pero at least kami gyud nagbuhat niini tungod sa kaning pangitabo kaning programa sa probinsya sa Davao del Sur. Nagpasalamat mi kang Gobernador Dodo Cagas ngan man sa iyang BC o sa iyang asawa nga mao'y nag-initiate ani nga mahitabo ni nga program para sa mga displaced, mga disadvantages na para sa mga disadvantages na mga wala pa kayong nga trabaho. Salamat po ni sa Dolly, sa Peso, kang Sir Jimmy Impas na may isa po siya nag-initiate ani diri sa ang barangay nga mahitabo kini. Kang salamat sa inyong tanan ug mabuhay ang Davao del Sur ug ang atong gobernador. Ako dahil si Valentorio, taga Barangay Darong. Dako kay kong pasalamat kay naka-apil ko ani nga programa. Ilabi na daghan kay salamat Governor Cagas. Inubanan siyang asawa, siyang anak nga si Mark Cagas, siyang asawa nga si Didi Cagas. Daghan kayong salamat. Dako kay kong pasalamat kay tungod ani nga programa. Dako pud ako nakatunan. Nakabalo pud ko unsaon pag-welding. Dako kaning tabang sa kuha kay labi na sa trabaho maka-apply dayon kong trabaho. Daghan kayong salamat Gov Douglas Racagas. Ako dahil si Justin S. Enriquez. Dakong pasalamat nako kauban sa akong mga kaubanan kay dako nga tabang sa mua
o ilabi na gyud sa tagsa sa namo kapanimalay kay kung adunay mga panghitabo nga mga trouble sa balay makatabang mi pinaagi aning sa mga kurente. Dakong pasalamat namo sa maong programa nga namugna og dakong inisyatibo sa programa ni Governor Dodo Cagas o dili lang kay kani nga programa para sa mga para po ni sa tanang katawhan o kani nga programa po swildado pa mi o nami mga katunan. O isa pa asa man ka mangita ni nga dito lang ka sa balay wala kay mahimo, wala pa kay makatunan diri gi-training pa kag maayo kada adlaw tapos bayaran pa ka so dakong tabang kayo sa maong programa. Last. Ako din si Angelo P. Cavite. Isa ka estudyante na naka-appeal diri sa skills training diri na Tupad. And thank you so much Governor Cagas sa pagkuhan sa muaan ni na kami mga kabataan-unan makahatag sa muag learn knowledge sa mga future job na mo o kanang bisan karon na nagkalisod or naay crisis na siya mga small incomes na makatabang sa mo in terms of get this job na makuha na namo and pwede na mo siya makatabang sa among pamilya, pwede pud sa among mga amigo na makakuha lang may mga gamay na kwarta and makatabang na pud ko sa mo. Thank you guys so much sir sa pag-anak damuan. Ito na pasalamat. Diyaw mo na ilalim. Asa daw ka mangita, ana? Ito, no? Asam ta mangita ni murag na baliman. Kay ato ang nahibalaan pag mag-undergo kag skills training, syempre ikaw mo bayad. Gi-training gug ka. Pero nabali. Ni-undergo pa kag skills training, ikaw paggigibayran. Wala ka na gasto, ikaw pa gibayran. Diyaw mo na ilalim. Pasalamat sila, salamat kayo Governor Cagas sa imuhang inisyatibo ani. So kaning 300 kapin nga mga beneficiaries aning tupad, meaning aning tupad yan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers. Tupad. Programa ni sa Dole sa inisyatibo ni Gob gihimong skills training. Onya, kuan ni sila kabuok 313 diha sa Santa Cruz. So kamo nga mga beneficiaries, ako'y kasulti ninyo, congratulations.